Anong giapas ka ni mami? Kay? Ano man, ganahan ka mapas. Yun yung magkita ta pirmi. Suko ka na ko. Ano man ko ni apas magkanako. Ha? Diha lang ka. Maluoy ka. Yung anong imo makukasabaan. Mo itong nilakaw na lang ko sa uma. Kay imo makukasabaan. Ha? Ano man taluoy ani. Oy, nikaon na ka dito. Inom na kagatas dito. Ako to akong gikutaw. Di ba niingon ko nimo na si mami niingon ko nimo nga ay pagtubag ni mami kay si mami mahiubos man mo lakaw na lang ko sa uma. Imo kong pangitaon. Imo kong pangitaon na ako diri sa bunturan. Ano man? Imo kong paapason. No, ilagay ko mo. Nga, unsa man ang klases kaluoy nga imong gihatag nako nga mangita jud ka nako bisag asa bisag tugnaw kay sanan imo jud kong apason. Ano lang luoy mo. Kay unsa may klase sa kaluoy? Muntik ka. Anda ay love day ko nimo. Unya ano imo man ko awayon? Tan-awa ni o. Tan-awa unsa gibuhat o. 20 na ko ang gusto. Unsa may imong gilab ang kwarta o ang 20? 20. O hawa diha kay 20 man imong gilab di ay. Aw, unsay aw? Aw! Ano ingon ka lab nimo ang 20? Katawa man ka. Tan-awa o ni katawa. Dili ang 20 may ilabon. Ang tag-iya sa 20 nga naghago og trabaho para makahatag nimo og pagkaon. No? Kana ko bisag wa kay kwarta. Ha? Lab ko nimo dili. Love. Asa may imong lab ang 20 o ako? Ingon ka 20. Katawa eh. Talangga man ka ni mami good. Basig magtuo mo nga ang ako mga anak nagpasagad nako. Kung dili ako lang ang gustong magtrabaho sa yuta. Sayang ang yuta nga dili nato tikaro no. Sayang kayo ang panahon, sayang ang oras, adlaw. Mo ni akong tips sa akong kinabuhi sa uban pod nga mga kagababayan-an. Dili ang pangidaron maoy atong sukdanan kung dili ang atong hunahunahon ang ato ang mapaabot sa umaabot nga mga adlaw. Kay dili tanang panahon nga naa ako'y trabaho. Pero sa una daghan kay kog hilutonon. Karon ang akong hilutonon pila lang kabuok usay pero may pang-cancel. Kung way hilot walay kwarta. Muna ang pagpanguma ang sugod may lisod ang pagpananom og saging para sa mga anak ug apo labi na ako no nga na ako'y mahanghangad kung naatay ipapalit og konsumo labi na to mga anak mga minyo na no dili gid kita magsalig sa tanang panahon. Maay kondisyon na atong panglawas kinahanglan atong gamiton sa matag adlaw sa gihatag sa Ginoo kanato nga kinabuhi sa adlaw-adlaw nga continue sa ato ang pagpanarbaho. Sa matag oras ato kining gipasalamatan sa taas. Atong mga problema usa kini kadakong hadla, usa kini kadako ang kuan kanang nasingan aning pandimbasog, usa kini kadakong challenge sa atong kinabuhi ang kalisdanan. Ang mga problema nga lain-lain nga atong giatubang sa pamilya sa uban pa nga kinahanglanon sa matag adlaw. Ato lang ning isalig sa Ginoo wala gyud arang kaniya ang naghatag nato og kinabuhi. Thank you, I love you and God bless you. Thank you kuya. I love you koy. Niapas na ko sa uma ang akong apo.